Nanapon mi dire magbuhat mig challenge, manaka man dio kanang bukida na dio sa kao naman na diha. Wala. Pakita bay. Probay. No? Kana kita mana? Kita ba to? Kung may mangga David. Kana challenge mo na kaning pasaka tag duwa-duwa gunitanay ugbok. Ta da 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 da. Here comes. Here comes. Here comes. Kami masunod. Okay. Gaya pumasakat. Kami kinalasan. Kami man ang pinag-isoy. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 Mga pangit ang ipona. Pauna na sila. Sunod. Gigi. One, two, three, go! Iyak mo! Tanong na doy! Asa ko guys! Asa ko! Bala ka yan! Yawa, handa na namin. Kuya! Ano? Kamu na sa challenge. Punta mo challenge. Gini sa saka. Nubanay. Punta. Palipay na mo. Sa amo ang kabuang. Palag. Please like and subscribe to our channel and click the notification bell like tinging. Mag-adjust lang mo ang Ay, naninyo. Yawa man tingog berbedon. Buisit maka donos.